Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Gracia, usa ka teenager, single ug may uyab nga usa ka sundaw. Itago na lang sabang akong address. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa among relasyon sa sundaw. LDR man gud ang among relasyon. Miabot ko sa punto nga gikapoy ko sa among relasyon. Daghan man noon siya og bahad nako kun ako na siyang buwagan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hala, ang babae pa ya. Milaag Dennis Lucas ang uyab. Wa man ang manana ko, Kanindot silang pictures ni Melanie nga iyang i-upload din sa FB. Nindutas view sa bukid, uy. Hala. Ang akong ipaabot. Si Daniel. Nag-message na ko sa messenger. Unsa man nagisigyan ni mo kot-kot sa imong cellphone, Gracia. Bahin pa na sa imong klase. Aha. Maoy. Tuod ma. Nag-Facebook tuod si ate ma. Paadyo na niya, uy. Kaya nag-Facebook bitaw ka. Salig lang di kasabot si mama ng Facebook da. Nag-Facebook lagi ko, pero bahin gapon ni sa akong research. May research. Di tuod ma. Nananaw na og pics. Ikaw ba? Sa baag yun mo, uy? Ay na mo. Malabay si ate kunyan ma. Pastilan, Gracia. Gusto ka man kang magsundaw. Unsao man ang pagkasundaw, ana, kundi ka magtarong og dokon. Ma? Ibaw ko, oy. Nganong gusto ka magsundaw? Tungod ni Daniel. Sapay, muna bi na kung tagot-tagong mama ha, kung makikchat kong Daniel. Kikasapan niya ko niya kung may uyab na ko. Ha? Uyab na day mo, Daniel? Sabo lagi, uy. May makadungog niya ni mo, musumbong kang mamagpapa. Patay ko. Kitsa may makadungog, uy, nga kaila na to din ni, uy. Malayo raman sa dang atong mga classmates. Pero, ay, ala, gikilig ko. At least, parehas na ta. May uyab na ta. May nang imo kay magkita mo gid mo sa imong uyab. Kami taon ni Daniel, LDR man mi. Oo, kay sundaw man siya. Pero kung makalibon niya siya, makakita na unya mo. Ay, excited na ko sa inyong unang panagkita, day. Lagi day, uy. Gusto na kay kung magkakita mis personal. Kutob ra gyud taon mi anis tago-tago. Nya sa messenger pag yun. Kay mahadlok man kung mahibaw-an nilang mamagpapa. Kano sa daan mo siya gisugot? Pag-ura, uy. Gusto kang akong gipuhat day, Melanie. Hala no! Hagbay na ni mo tinabi na ako, bahin Daniel? Unya, karon ka mo ingon nga, husto ba ang imong gibuhat? Nga sayod man ko, nga in love sad kay kani. Pero, ang LDR relationship ba, mo work ka, ha? Depende na. Kay kadaghang LDR relationship, like anang mga abroad ang bana. Okay naman sila. Kung love lang ninyo ang usag-usa, mo work gid na. Nindot noon na, kay tagsaraon niya mo makita, thrilling kaayon na. Melanie? Hapit na kumaabot sa payag ni Papa sa iyang uma. Di una ko mo pauli sa bahay. Kaya nag-text si Daniel na mag-video call siya na ako nun. At tulang ko sa payag layo sa amo. Aron di mahibaw sila sa mama. Hala, may tawag na kitay. Hello? Hi, asa na ka? Paingon pa ko sa payag na mo. Tawag lang ko sa ha. Mapandol niya ko. Sige. Matawag ko after 5 minutes. Okay, bye. Magdali ko. Aron, makaabot ko sa among payag. Unsay mong gingon, Daniel? Hagi ko. Ah?
Saan mo ta kapaghaw nga video call naman ni? Hagkan mo ang screen sa cellphone. Unsa? Ay, kulain. Unya, hubuan niyang imong bra kay mo tanaw ko. Ha? Nganong hubuon man akong bra? Sa permero, in love kay ko sa akong uyab nga usa ka sundao. Halos tanan niyang ipabuhat na ako kung mag-video call me. Akong buhaton, kay love man sab nako siya. Apan kadugayan, gipulan ko, ug usahay, di na ako makasabot siyang kademanding siyang ipabuhat na ako. Unya, Ha? Mao na ipabuhat ni Daniel mo? maula kitay Melanie, uy. Kay, ingon anak man ko nung buhaton sa mag-LDR. Ingon anak ko nung paagi sa sex. Murag, mausad kay lagyo man sad mo. Pero day, gipulan na magot ko kadugayan, uy. Maong gusto ko nang buwakan si Daniel. Unya, musugot ka ha. Mahadlok masabot kong mahibawan kadugayan nilang mamag papa. Kay murag mahutan ako katarungan kung unsang akong ikatarungan nila. Nganong dugay kong maunya usahay. Kung ganahan siguro si Daniel, tawagan man ko niya bisag na ako sa bay. Mo request kung unsay gusto niyang ipakita sa akong mga private parts. Magtago-tago taon ko nga dili makita nilang mamag papa. Kalain, di ayan ng LDR no. Mausuwayan nila akong buwag si Daniel Melanie, uy. O siya makigbuwag ka na ako, Gracia. Mao ka na, Daniel. Kay wa na ko makagusto sa imong mga ipabuhat na ako. O sige, buwagi ko. Kay i-post na ko ang imong mga pictures nga akong screenshots atol sa tong video call. Sa? Daghan kong screenshots ng mga hubo ni mong lawas, Gracia. Ug ikatag ko niya ni sa social media. Kinuko, Daniel. Ayun na buhata, please. Mapatyan ko nilang mamagpapa kung mahibawaan ko nila, ana. O, makigbuwag ka man ka na ako. Pues, muna akong baton. Ug murag friend sa mamis imong uncle. Sindan na ako siya sa imong mga hubo nga pictures. Ayaw, Daniel, ayaw. Maluoy ka. Maluoy ka. Kailan mo ning sundaw nga gingandan og Daniel, Gracia? Ha? Kinganam dayan ko, wala? Nag-message pag rin ako kung igunsa ti ka. Kay FB friends mo sa DM mo. Kailan mo ni? Uncle. FB friends lang. Pastilan. Gusto gid kang magsundaw, no? Nga, babae mo ta ka. Ha, kaya sugod-sugod naman kag pagkiksuo ba sundaw? Siya? Ano ka? Luspan ka magod? Ha? Hangtod karon, nagsigi pagpanghulga na ko ang uyab na ko nga usa ka sundaw, nga ipakatag ko nun yang ako mga nude pictures. Ug ning bag-o lang, misamot ang akong kakulba, nga nakakita kong FB account, nga akong pangan, ug akong picture ang gi-profile. Apan, dili ako ang nagbuhat. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, LDR miss akong uyab nga usa ka sundaw. Ug maipabuhat siyang malaway nako samtang nag-video call me. Unya, magkuha day siya og screenshots. May katungod ba ko siyang muhimo ana nga private man unta nang maong pag-video call namo? Ikaduhang pangutana, gibuwagan ako siya. Kay wa na ko makauyon sa iyang mga ipabuhat nako kung mag-video call me. Apan gibaharan man hinuon ko niya nga ipakatag niyang ako mga nude pictures. Unsa may akong buhaton kung iya magyong buhaton ng iyang bahad? Pwede ba siyang ipadako? Ikatulong pangutana,
Wa ko pa ipahibaw sa kumagiging kanan kining hitabua, kay mahadlok ko. Apan gusto kong masanta ang akong uyab sa iyang plano. Unsa may akong buhaton, ug asa man ko modangop. Ikaupat og katapusan. Gusto ra ba unta ko magsundaw? Mapiktahan ba ang akong pangandoy? Di ba ko makasod sa army kon pananglit? May kaso ko nga ingon ini. Usahay, makahuna-huna na langgod kong maghikog. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gracia. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, kami gihapon ang muhatag og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, problema sa mga ginadiling droga, kinsa ng mga ning undergo karon og mga depresyon, mga kaguol, no or mga kalaay, mga anxiety. Ipadala na inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Punto legal ta of course, karong adlawa ang ato ang letter sender gipadani niya pinaagi sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Tawgo nato siya sa pangalan nga si Gracia. Gwapa ra ba ni Gracia? Nindot kay shade sa iyahang profile picture. Unsa man iyang problema bi atong tan-awon. Gibaharan sa uyab nga sundaw agoy nga ipakalat ang iyang mga nude pictures kung buwagan niya kini patay. Nganong naa may nude pictures, Gracia? Okay. Unang pangutana, LDR kami. Kaning LDR, long distance relationship. Kabalo ko. Long distance relationship kami sa akong uyab nga usa ka sundaw. Ug may ipabuhat siyang malaway nako samtang mag-video call me. Unya, magkuha di ay siya og screenshots. May katungod bagod siyang muhimo ana nga private man unta ang among pag-video call. Okay, dapat unta dili una sa tanan ang ako asad gyud akong pangutana long distance relationship manino. Unsa man kakasuhito o kaila gyud aning imuhang nauyab nga sundaw usa ninimo siya giuyab. Always, no, mga higala, ako gyud na ang ginatambag nga ila-ilaha sa na ninyo gyud. O klaro, kung kinsa ng inyong mga trato, labi na kung maila-ila lang na nato online, lagyo, wa gyud kaayoy physical nga intimacy, wala kayoy physical nga interaction, ayaw sa dayon pagdalos-dalos, balag unsa na kagwapo, unsa na kabaskog, di lang sa gyud ta magpada, kay wa sad mangguna kibaw sa mga huna-huna nila. Dapat ato pud silang ila-ilahon, kibaw tag-asa gyud sila puyo, no? Kay just in case magkiniha ay at least kibaw tag-asa ipadang sa pinaday. Unya. Actually, dili man sa gyud ko mo ingon. Ako di gyud ko mo judge no anang mga ingon anak ang relationship nga kung pananglitan tungod kay LDR unya. Of course na magyud na mga intimacy. Di ko mo judge anak kay di sa ta magpakaron ingno na agyod no kay need man pud na. Need baya na no maglabing-labing need ana pero ang akong giingon nga makasuhito gid unta ta and dili pod gyud ta mo kumpiyansa sama karon mo ni nahitabo nimo. Now, dili gyud pod sakto nga iyahang screenshot or i-record ang inyong mga pictures or ang inyong magibuhat tinuod ka kay private man na labi na gyud nga wa may pagtugot nimo nga picturean ka, no? So, dili gyud ta na siya. Pwede, and that is against kanang anti-voyeurism law. Gibuwagan ako siya kay wala na ko makauyon sa iyahang mga ipabuhat nako kung mag-video call me. Tinuod, bati bitaw. Apan gibaharan manuon ko niya nga ipakalat niya ang akong mga nude pictures. Unsa may akong buhaton kung iya gyud buhaton ang iyahang bahad. Pwede ba siyang ipadakop? Yes. Number 1, military man kaha ni sundao. Pwede na nimong ireklamo didto sa kampo. Ipatawag sa iyahang superior kay naaman sad na sila'y mga code no of ethics dinha kanang mga military pwede na natuhang yun ilahang chief nga ipatawag siya og ipadelete ang mga pictures.
Ikaduha, pwede po nato siyang ikiha og voyeurism. Ang kanang voyeurism, mauna ang special nga balaod, no, gumikan nga tungod atong mga issues gani sa una, mauna gina kanang magpagawas og mga private nga mga videos, katong mga sex videos sa una nga, luoy tang kayo ang babae, kay ang babae wa mahibaw, nga girecord di ay sa lalaki. So, pwede gud nato siyang kiha dihang dapita kung ugaling mang-iyag yun ng buhaton nga ipagawas ang imuhang mga picture. Okay? Ikatulong pangutana, wala ko pa ipahibaw sa akong mga ginikanan kining hitabo kay mahadlo ko. Apan gusto ko masanta ang akong uyab sa iyahang plano unsa may akong buhaton ug asa man ko mudangop. Okay. Kibaw ka, wagi kumo, wagi sama, nga mahibaw ang imuhang pamilya ug ang imuhang ginikanan sa nahitabo, ayaw og kahadlok no sa inyong binuhatan, kay apil na siya sa consequences nga ato ang atubangon. Just be careful next time. Pero timan-i nga ang pamilya, mo gid ni pinaka-importante no nga parte sa atong kinabuhi. Nga kung magkinaunsa manggani, unsa manggani kadako manggani ato ang sala nga gibuhat, naara gyud na sila gihapon nato. So ayaw og kahadlok, atubanga ang imuhang problema, pahibawa imong ginikanan para matabangan ka. Ha? Okay. Now, adto ka, una, pada ka mo adto lagi sa katong military, sa ilahang head, mo suwata, mo reklamo ta, or pada ta mo adto sa Women and Children's Help Desk sa kapulisan para i-blotter siya na ay man inyong mga text messages, i-save na, no, para mapakita nga makareklamo ka, and then, for now, kay wa pa man niya gi-upload, hopefully wa niya gi-upload, then pwede ka makakuha og permanent protection order under Republic Act 9262 or Violence Against Women, kay kanang iyang gibuhat, emotional blackmail man na, emotional abuse man ang iyang gibuhat nimo. So pwede ka makakuha ana, kay para ipatawag na siya sa korte, ipadelete na ang mga pictures sa iyang cellphone, no? Katapusang pangutana, gusto ra ba unta kong magsundaw? Maapektuhan ba ang akong pangandoy? Dili ba ko makasulod sa army kung pananglit may kaso ko nga ingon ani? Usahay makahuna-huna na lang gud kong maghikog. Uy, in town. Murag i-refer ti kang Dr. Obra nganong maghikog gud in town ka. Day, dili na end of the world kung muna iyahang buhato nimo o ngano gong imong kinabuhi imong kalas-kalasan tungod sa kabuang sa uban. Day, ayaw, gwapa ka, no? Ayaw kaguul anang mga ingon anak nga mga sayop, lumalabay ra na siya, dili na angay nimo, no? Silutan ang imuhang kaugalingon tungod sa kabuang o kayabag sa uban. Now, pwede pagyud kang magsundalo kay wa man kay kaso, wa man ka na konbikto, pwede pagyud kang magsundaw. Padayon og buhat sa imuhang gusto sa kinabuhi, padayon og pangandoy, pero samtang ning padayon ka, dalha diha nimo ang imuhang mga leksyon, mga lessons, mga nakatunan sa imuhang mistakes in the past. That is how we will all grow. Diba mga sukintig paminaw? Masayop man gyud ning mga tao. Masayop man tang tanan, wa man tay perpekto. Wa may tao nga perpekto, pero unsa may nakanindot nato kay gitagaan tag higayon nga magbag-o, gitagahan tag higayon nga makat-on o dili na mabuhat or buhaton ang katong mga dili nindot natong gawi in the past para sa nindot nato nga future. Okay, mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaing salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. So sa ka. Mayang adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan so sa kawit, ingon man sa mga artista ang maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jake. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Broken Vow. Remembering when I was
you fly. Now that I've found, oh, can RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagtago sa address sa Valencia City, Bukidnon. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Jake. Clarice, magminyo lang ta. Nana mo ko igutin ni Gum. Sure ka? O lagi, di na ko gusto mawa ka pa nako. Jake, mahal sa tika. Pero, dili pa man ko gusto magka-baby, tagod. Ay sana problema, good. Unya na ta mag-istorya ni Ana kung makasal na ta. Sure ka naman kahan ako. Oh, oo, oy. Ang ano kong dili? Congratulations! Salamat! Thank you! Salamat ninyo! Dili palagi ko gusto mamabdos. Unsa may hinungdan? Nga kaya naman tikang suportahan. Nya, makabuhi na sa kuninyo. Dili pa ko ready nga maguba kong figure, Jake. Oh, Nahibaw kagit kung unsa ko ka body conscious. Mainampingon kay ko sa kong lawas. Usa pa, unsa may dalian nimo? langga tulo na katuig na tang minyo. Pero hangto dun, wa paghihapon ti anak. Wa na mong gutan nagkabata, god. Pila na edad na to, god. Angay lang nga maghimo nagitag atong kaugalingong pamilya. Mo na lagi ni akong giingon nimo. Sa una bisag dili pa ako ganahan nga makigminyo nimo kay nahibaw kag yod nga gusto pa kayo kong mag-enjoy sa akong pagkadaga. Pero namugos kag yod. Kay lagi pwede ra na ako mahimo nga minyo na ta. Unya unsa naman karon? Langga tulo na katuig, wa paghihapon di ka matagbaw sa imong pagkadalaga de sa imong mga laag. Basta kay dili pa ko ready. Kung gusto na kit ka, pangita na laglain imong pamabdusan. Oh, Clarice! Mao na diha bay. Nakigbinyo mga babae nga arte kay god. Aw, agwanta gyud ka ana. Ay, paita bitaw eh. Wa pa may hunahuna sa Clarice nga magkaanak ni. Aw, paabot na nagig ko bay. Kun kanus siya ma-ready. Kay gipakasla naman na nimo. Oh, bay. Mulakaw ko ha. Asa man ka? Makikita ko mga amiga nako. Okay, sige. Nga, asa man ka man hapon? Adto ra. Ayaw na lang ko paabota. Kao na lag imo. Sige na, muadto na ko kay nagsige na sa tax nako. Pagamping. Ay, paita ini Clarice eh. Sukad masukad. Wa gyud ko maka-feel nga nagpakaasawa ni siya nako. Asa man des Clarice? Nganong ikaw ramay ni bisita na mong mama ni mo din hiron, Naigilakaw, pa? Nak, unsa man? Wa pa mo'y planong mga anak ni Clarice?
Naghinam-hinam na gyud kaayo mis imong papa nga makakita sa among apo. Nalipay gani mi nga naminyo ka na pero tulo naman lang katuig, wa man lang gihapon mo'y anak. Sige lang gud ma, paabot lang ta. Ihatag ral gina sa Ginoo. Oh, day? Uy, naunsa ba ka? Okay ra ka? But, uy, lain man akong ginhawaan. Luod man. Ha? Dili ka mabdos ka, day? Unsa? Unsa kay mayo kung magpiti ka? Positive. Mabdos ka ko. Kun mo, amahan na day ko. Dili. Dili pwede. Oh, Clarice. Naunsa man ka? Dili pa ko gusto bata. Dili pa ko gusto. Pero day, ipaunsa pa man ni mo, anaan naman na. Ipakuha tani. Usa? Uy, Clarice, ay biyag yun ng ayaw ginabuhata ha? Di maayo nang imong nahunanaan, uy. Gustuhon man ani mo sa di, wa na kay mahimo ana, kay naana na. Jake. Uy, ayaw baya gyud ha? Kada kung saan kung iya ka ng buhaton. Mao gyud. Unsa pa may problema diya nga minyo naman mo? Napraning na ginang asawa ni mo, Jake. Ma, sa pagsultig sama, ana. Asawa ko pagyapon si Clarice. Sige lang, ako rin sa istoryahan, ana. Kagwapo sa atong apo. Siyempre, naliwat sa apuhan. Uy, nihilak man ni. Ambil lang sama, Bi. Tingalig nangita ni sayang mama. Nahala, sige. Nak, dili na lang sabi magtugay, ha? Muadto naming papa ni mo. Sige, ma. Pa. O, salamat sa iyong pagduaw amping mo, ha? Ay, si Bibi nagsigigilak. Breastfeed sa niyo. Murag, gigutom na ni. Dili ko, uy. Ha? Naigatas na akong gikutaw rin sa biberon. Muna ipadede niya. Pero, Clarice. Gusto paghihapon ko ma-maintain akong figure, Jake. Mulakaw ko. Ha? Saan naman ka? Makikita ako sa akong mga amiga. Uy, imong biyaan yung bata? Dili ba ikaw man may gusto kayo bata? Bantay! Oh, Clarice. Kapoy kang tanahon si Clarice samtang natuog. Ay, kada uli niya, ingon ani na lang yun. Gikan sa lakaw niya. Sige, ingon ani na lang. Huwag gani kay siya time na kung sa among anak.
Kaduda ni kaganing Clarissa. Gusto, ang iyang cellphone. Akong tanawon. Kinsa maning Miko nga iyang kateks. Basang ko nilang convoy. Ipaatiman lang sa imong bana kanang atong anak. Total ganahan naman kay siya bata. Kino sa ato ba? Dili ko ni anak ni bata. Mulakaw sa ko. Mulakaw na sa ka? Mubalik lang ko dayon, oy. Ay kabala ka. Sige. Ay, karon, sundan ko siya. Oh, ang bahay tingali na sa iyang laki. Ninigawas nga lalaki. Mautingali na. Akong naugon. Clarice! Jake? Sundan ka sumbala? Sundan kaya? Jake, gusto na! Kibuang ko ni mo, Clarice. Ultimo ang bata nga dili ako. Imo gipatuo nga ako mo yaman? Baga kaglaw! Jake, sorry! I'm sorry, pasaylo ako! Sugod karon. Inig-uli ni mo subay. Pamutos na sa imong masinina. Ug dala inyong anak. Ay mo palabig pabaga sa inyong naong. Jake, pasaylo ako. Pero dili na ko madaha ang bata. Usa? Jake, dili mo barog yung amahan niya. Og ako, maglisod ko kung anhin ako ang bata kay kinahanglan ko magitag trabaho. Nahibaw kang wa na ko'y ginikanan og patay na akong lola. Wa ko'y kabinlan, Jake. Clarice, wa kagidi ay pagbati isip usa ka inahan? Grabihan ni mo eh. Wa mo'y kaluoy sa inyong anak? Jake! His name I want to know, and where you go. Gi-give up ni Clarice og sa iyang laki ang ilang parental rights sa bata. Naluoy kay ko sa bata. Ilabi na gyud nga naduol na gyud siya nako, mao ni decide ko nga i-adapt nako ang bata. Sakit mangunaw-naon nga bunga siya sa pagluib ni Clarice nako, pero mas nipatigbabaw gyud ang akong kaluoy sa bata. Every child deserves a parent, but not every parent deserves a child. Dini na lang kutob ug daghang salamat. Amen. Mao ka naman higalan kaagi ni Jake nga taga Valencia City, Bukidnon. Uban sa awit kayang gipangayo, awit nga nag-alahan, Broken Vow. I let you go. Ang mawang kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko kadapit sa papanaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania, Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official
Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag. Soul to hold you once again.